Mga lods, nata sa to ang pedicab karon mag-wiring ta. Ito ang butangan og brake light. Naa naman siya T light. Iyahang T light. So sa brake light, ito ani siyang butangan diri og brake light. Yan. Atong gamiton nga brake light. Kanirang niya. Sige ipatapot rin nato dis likod. Patapot rin dire para nga dili ka maglisod og taod-taod pag butang-butang og bracket. Ato ang kuan. Kuha ta dire og power sa pamigi di man ta electronics. Di po ta electrician, so ato na lang gipangitaag paagi. Ay supasubayar nato dire. Ato ani butangan og brake light, importante ang brake light. Kay in kaso makahibalo ang nagsunod nga kita ni hunong na. Kay di sila kahibalo basi mamangga unya sila. Kado niya. Okay mga idol, okay na nga to ang brake light. Function na siya. Okay, alright.